Sa pila ka tuig na lubong, karon nagkamarunong nagkalawom na ang ugat sa akong mga gitanom. Punuan kay nagkaligon, gikuyugan sa panahon, giduyugan gihuyupan ang dahon sa katahom. Daghag mga pagsuway nga sa panit ko ni uwat, samara sa kagahapon nga di nimo mausab. Sabay paglaya sa dahon nagkatamis pud ang buwak, ang lawom nga pagkatagak nagdudlo ni muglupad. Gislapsapan sa bara para ang porma mausab, gihatagag higayon ng pangutana matubag. Gibubuan tagkaalam aron atong matungab, mabuo ug matapalan ng pangalang nabuak. Padayon sa pagtubo mga sanga nga gakatay, ni salingsing ug balik ang mga dahong namatay. Mas gipalig-on pa jud sa mga pagsuway nilabay, ang kalidad nga bunga kay naanas ugat galatay. Rapulo subangan ikatulong nga botol karong gibuon na yo pagpaka ito. Wala po inyo ani. Big shoutouts Leon Gold Jewelry Shop, Mama Cherry's Delicacies, Wailami Karinderya, sa Tufinyo karon, IDs, KTV and Resto Bar, DJ for the night, ECQ! Yeah, kani, ato ni. Sa akong wala, gikan Cordova, make some noise for Ganje! Shoutout Bertog sa tanang tropa nga nadari. Yeah, shoutout ko kita. Check na ninyo na sila yung supportahin na ninyo. Sa akong to, gikan Barangay Buhaya, Lapu-Lapu. Make some noise for Boards! Mana sa Quintos? Una si Yo, mana sa Quintos? Una si Ganche! Yo, minata tanan, last battle, enjoy yung tali! Ganche, let's go! Game! What's up, Boards? Balita na ako sa ibo. Ikaw man kuno'y pinakabuaya. Kana ganing tipo nga masuko kung di pa utangon, pero kung paninglon di mo bayad. Pwes kung ubay-ubay nakagitabla karon kibaw naka sa punto. Gibaligya ka ni Leo sa banggiitang tirador sa kordo. Kay sigurado nga dihado na nidaan, bisag na ngaraan. Kay dili ka big fish sa Lapu-Lapu, Boards. Usara ka kaistang tambasakan. Maong pangitag kadaganan aron nga dili ka mapagan. Kay kung mabitag ka sa laang ug masipyat kag tamakan, boom! Impas na ng utang nga wala niya nabayaran. Kay kinabuhi ang singil sa kadasaad nga mapakyas. Unya uzi sa tiil sa mga nagbalak nga muatras. Maong ayaw tabuni ang bikil para lang ka makaangkas. Kay kung muhuni ng bitin na ay manggawas mga mangtas. Unya siya man Yubek represent. Unsa mga modernong albularyo. Mga mananambal nga kung manambal minteryo na mulargo. Pero naado na sila black magic nga gihatag sa ilang amigo nga engkanto. Pero di na makatandog kay way magsilbing mambabarang sa ako ang mga barang dili pang ordinaryo. Kay wa effect ng mga pangmasa ni mga barang nga murag taga 3GS. Sa ako ang writing nga panga-pricing unya ang rhyming artifice. Kay open talagi imong joke, pero sa eksena di ka matawag na tunay. Kay wala pa kay tira nga dope, Boards, bisag mo tira pa kag momay. Kay usara ni ka pitch sa mic, kasagaran nga parihaani di magdugay. Daling masunog, daling madugmok, sa kadali nga di naubay. Ug kung alak ang storyaan tumbanidaan si hinarungay, di magani kalahutay sa dinagkong dinagkutay. Kay sir, di ba hip-hop man natong eksena? Kano nagpa-appeal mga murag pastor? Kung mag-rap, murag nagwali. Kuha nga na lag-Bible. Kay unsa man di ay gahi ni, ligo ni og armor. Pwes guba ni rong nagpaguryo-guryo. Ako si J Black na times 4. Og last, wala ka sa listahan, Board sa mga gahi sa nupo.
Ugwa untay nakailan nimo, ugwa ka ni kapit sa rapulo. Unya pagkakayagnaw nga hagito ng kal, nadugay ra naglingkod sa trono, natuga, wa pa kay naambag uyamaw nakisabay ra ka sa uso. Di man ina. Check. Wala ko'y appeal sa listahan sa mga gahi sa Nupo. Gago, naabot na kong Toledo sa Cebu. Akong kalidad pang Fugbo. Mao na to. Kadaram kag hasol. Makadaog naman ka nako kung appeal kag judge sa atong batol. Kay panga niya ganjay. Kay adik daw sa ganja. Naks naman! Ganja man! So kinsay mong idol? Si Rastaman? So what you gonna do? Suyok kag blue? Los-los hubakon mo ramang kag true? Unsa na magwid aron ingnon cool kid na mo? Kung nay mangutana kinsay nagpatay aning cool kid, ina ang culprit ako. Kay di na ni magdugay kung ako ning sampulan. Basin kaning managkutay mo na sa iangay nga dagkutan. Kay round 1 pa lang. Ako na ning gipahimungnan. Gago kung ako'y mukat aning gun na anay mapugutan. Yo, anong hiling mag-smoke? Idol mo si Ares. Basang Ares. Uy, adik na image. Anong hiling mag-smoke? Idol mo si Ares. Basin dako ko ng rapulo kung kamuduha ay Pares. Sige, ikaw na ang dope. Di na ko makiglalis. Basta gani mag-choke. Ako mauna na yung sinyales. Ganja-ganja. Aron ingnon astig. Kanta-kanta pa og mumay sa jeep. Banda-banda na mangita og weed. Pero way kwarta-kwarta magsigiran panghit. Ingon ko ni mo Leo, gusto na ko nga Jay, katong fighter. Katong makaguba. Pero anong imong gihatag na ako? Downer yawa makaduka. Kay real talk, makaduka kay kamubanat. Maunang mapildi ka. Kada tira, inigapak. Real talk, makaduka kay kabanat, maunang mapildi ka. Initira tulog ang crowd, murag na igo sa indika. Naka-reference ko, mariwana tungod ni mo pistika. Pero gago ang makipasabog, bisa nagmakasindi pa. Kay grupo niya, Gogetas. Grupo sa mga hilas. Ang astaan, Ghetto Kid, pero di mga unog sardinas. Money classes kabataan nga nauso sa Pilipinas. Bahala go'y pangbugas, basta na ay pabayanas nga chinilas. Bahala go'y pangbugas, basta na ay habayanas nga chinilas. Kunya, nindot daw ilang track. Bisag ang tinuod kay Dili. Gago, di na track, oy, tawag ka na jingle. Kasi sige mo patas anay og ihi. Sige mo patas anay og ihi. Kunya, hilig pa kay man nambag. Kung unsa ray sakto o dili. Pero sila mismo ni pili og dalan nga hiwi. Ako usa akong gusto. Wanay sagol nga pasiaw. Sabta akong punto. Di lang basta maminaw. Sabta akong punto, di lang basta maminaw. Tagakon ko ning tunto. Dili para magmingaw. But I need to drop this gun. Eh gusto ko og kalinaw. Kalinaw word sound. Search nyo sa YouTube. Kaya taas sa ground sa buang. 2 minutes ra oy, ayaw na kuno pagdugang. Kay bugo kayong giatay, makaduka kuno akong gibanat. Pero katong gipasmoke na ko ang buang, natugkan o gilanat. Kung si GI murag tata nga ng bukong. Galing giatay.
giatay murag check kung si J.I. murag tata nga ng hubong kaning giatay murag bayot ni Leo gilubot niya sa YouPorn kayo gilubot ka sa porn niya nga mura mo og nag-fusion ina hard fuck nga way hunong sa kapaspas sa kiyod puto ng signal siyang neuron nya karon magigsiksikan kas duwa nga mura ba og newborn nga mura magani kang estudyante nga repeater nga kinahanglan pa og tutor unya nangandoy ni musikat nga murag adlaw apan hina pa ang humor pero sige ikaw na sikat ikaw na ang adlaw pero karong pitsa 4 na ay new form solar eclipse ang resulta kay matabunan kas pagsubang ani new moon kay ang imong pakikontra nako boards mao imong guba sa imong future kay bawo naman unta ka unsay dangatan sa giagian nga dalan nganong wa man ka ni U-turn kaya ako ang dako nga harang nga nag-atang kung anong maglisod kag sulod ako ang inungdan kung anong wala na yung next stage imong kinabuhi kay next life na sunod kay usa ka fanboy ra pud ning amaw nga nangandoy makatungtong nya karong nakasuod na ang bugiro na kay kugtong feeling gahi unya ang agi ra ba dali ra kay gubon kuy swipe palag ning wannabe Dave de la Cruz pasakyon ko ni Purlon kay no match ka na ako boards akong punches mo sa gunson kada sumbag mo tagungtong nga murag nagtumpag ra og bongbong kay kung feel nimo nga deadly imong estilo ara ka na sa yukdong o epektibo lagi imong pamakba pero mas deadly akong hunghung kay di raw sa kabara ang akong ipaumum pakanon ko nagpungpung akong kumo lulabay ug kaning bata pakatulgon lumsan og ginumo hantod nga di na kahinumdum kikapoy na kay misig paminaw ng mga pang grade 1 ni mga banat kay kapoy na kay misig paminaw ng mga pang grade 1 ni mga pulong ibaw ba ka nga nangutana si Pen kung kanusa ka muhunong kay wa siya nangumusta ni Mududong naara siya gitugon na ang mga banga kuno sa rapulo kay angay na panghipuson kay kibaw na ang mga tunay diha kung kinsay tinuod og dili para na ako tinuod man ka tinuod ka nga peke pero ubay-ubay na nigdalipat kasagaran bitikon mga jeje pero ay mong pakampante kay timan dili ka tunay totoy silikon ra nga dede kay lutaw ang imong pagkapeke nganong naadik man ka sa imahe nga di ka makadili lisod ba di ay magpakatinuod nga libre raman tang makapili kay unsaon nimo pagsukod sa imong pisi kung magpagaid ra ka saka o galingon nimong limit Ganto boards. Wow! Ang PC, yang girime sa limit. Bugo man ka, Jay. Imong rhyme nagnihit. Yo, check. Game. Mao na to. Mo nang di nakahibungan nga wala kay true fan. Pilit man ka mo T-Rex. Pero imong lubot mabulkitan. Kung nagduka siya sa round 2, mas grabe yung round 3. Ingon siya sa round 3. Shit, ano ka siniswerte? Siyempre, wadyo kayo masulti kaya nag-choke ka sa round 3. Aha, ni asa ang kid. Ingala kakabaho. Bisag asa ang hit. Unpredictable, basta ako na yung speed. Simple ra mo bitaw, pero naitang diros kick. Kaya nakadaog ra kag duha, feeling nimo na nakastugato. Pwes pagmata sa paghinanok. Timan igikan ko sa Cloud9, so ikaw akong ginaog. Eh last na ko nga battle, si Cloud9 sunog. Sunod na kong walang dama, sunod na akong event, imo nang bukog. Kaya diri sa Rapolo, pag ating ni Ubara, mabalian ni Ubusok. Walay silbi diri ang gun, Jay. Kinahanglan diri utok. Kailaw pakado, igo nakagidangdang. Wala man kay tira. Gaayo ra ang bantang. Dapat ang gan sa imungan, imo nang gitangtang. Ako dili ko pusil. Kaya di na ko mabangbang. Nasaan, Ganje, let's go! Yeah, wa ko na ko'y tira. Wa ko na ko'y tira, di ko na mabangbang. Yatay, kibaw na mamuk na. Walay kusog ang labok, aning bantam. Check.
Yo, third round. Magpakahilom lang sa ko. Hinayang tingog, wala nang isog, kinagapailog lang sa ko. Giputol na nako ang mga tabis nga walay igong kasuko. Pero kung hagiton ko ni mugniton sa ngipon, magkaligo kag dugo. Kaya unpredictable lang akong tira. Waka kay ba kung asa nagagi. Ug kay makatagam ni magpatama, maong tagamtama ang sakit. Kay mala COVID di magpalaganap, makapanglasa kang pait. Ako ang epidemya, o ang hinungdan kung nganong daghag nga matay rag kalit. Matay rag kalit. Nga matay rag kalit. Kay ang kahilom bayulente kung ang kasaba maglabi. Ug kang ngit-ngit na ang mupuli kung ang kahayag mawani. Kay walay kasa ni mo atake, murag John Wick nga nawagtangan og paki. Kay timan-i nga magkanarli na ang duwa kung naka-silent na ang G. Kay wara gud, di pa hibaw ra ti ka boards nga dinhi ka kumpiyansaan. Kay kabantay ka, kada dakdak ni mga tira pero miramaso palpalan. Ikaw ang tipo sa manok nga dili na angay sugalan. Kay wa kay solido nga labok, dili ka bagay sa buwangan. Kay dili ka pang arena boards. Wala kay potential sa battle. Ug sigurado ko nga ma-kick out ra ka after aning duwaa bisag naa pa kay lig-on nga bakir. Kay bisag magpatabang pakagsuwat sa mga shaman nga brother, mga dugmok ra mo nga murag chichirya nga cracker. Kay bisag tingbon pa ninyo ang inyong mga power, knockout mo sa gunner, hagba mo sa shotgun nga gibalahan ra og flower. Kay fully loaded di ang gun, always nga ready mo buto, direkta sa sintido sa mga sigig binugo. Kay nakabantay baka do, di ka kapantay sa kamaro. Ako ang bully nga mo bully, aning pusi nga mas pusi pa sa pusi nga baho. Kay gitira niya si Ares, kasi gilang kunog dagkot. Mura jug si Kingsang perpekto nga namadlong. Kay baw baka nga ikaw ang nagpamatuod niyang pangutok sa Pinoy, di pa ingana kalaglom. Ingana kalaglom. Huwag nag-email mo. Nag-isiyute. Kay kaning stupid kid, pilok ni murag folding bed. Igo ni sa kung solid kicks nga murag acid trip. Maong panabi kid, kay basig mabali ka sa kung patid nga naka-rapid clips. Kay kung lirikal sa lirikal, di malugi ni sa battlefield. Akong kada verso critical nga murag stick figas classic hits. Ug last, ako di ay si Ganjay Batangkordo. Kalidad ang mga pondo. Ug kahibaw na mo sa punto nga kaning homegrown, full-grown nga produkto. Last round, boards. On 3 game. Ingon siya sa battle nila ni Clash 1. Pinawid feelings, mamuspit. Para daw intense. Oh, ironic nga. Kung muna gani mong linya, wala gihapoy sense. Wow, bag-o. Bag-o nga nagsulti. Before na nimo gi-spit ba, wala na nimo testing eh. Or na masin lang ka, wami ka ilang tipsy day. Mangawat na lang gani sa flip-top pa, Jude, grabe ka ba nga? Sunod kawati ka tong ininchik para dili halata. Kung ikumpara ka sa basura, ikaw tong food waste nga basa. Mas lahiyaan niya akong bara kay dili ni malata. Dili ni malata. Kung ay na ipanghambog imong mga bara nga imit. Imong linya mo rag imong chick, sobra na kagamit. Dili ka rapper Jay, lawlaw ra ka manamit. O piki ni nga Jays murag sa Muslim gipalit. Kay layo ra kay tag distansya. Matan pa ko sa pinya. Ikaw duol ka sa disgrasya, kay kawatan ka og linya. Kung ayo lang pagdahong nga imong career ba kay motubo. Gago gahi ra ka sa inyo kay dili ka masugo. Gago gahi ra ka sa inyo kay dili ka masugo. Dunya kay nakig-atbang ikaatbang nimo ang buaya sa rap. Tanan gisuong walay makababag. Nganong nainggan nyo mang kamuhamag.
nga huyang pa man kita sa akong pahak. Pahuway na lang di ka makadaog. Panuway na ang kanimo mo dapog. Laming idasok ning batang mapusok, literal ni matsok kung ako muluok. Ilabay sa basak kuman ko ni panitan. Dire sa maktan ako ray banggiitan. Dili na makaigo imong linya nga pari wara. Bisag taxi na lang pero pari wala. Gibusog ti ka og chances pero nabali wala. Away kusog imong punches ang nabali wala. Time, pagbaga balik, Ganja versus Boards! Rapolo, Subangan, third battle of the night, Ganja versus Boards, pagbaga balik! Solido, mga taga Lapu-Lapu, represent na sila, fighter kayo. Big shoutout sa Leon Gold Jewelry Shop, Mama Cherry's Delicacies, Daway Lami Karinderya, sa Pindra karon, IDS KTV and Resto Bar. Judges decision 4-1 para ni Boards. Para Ganja. Ano ka daw nga makadaog pa ko gahit sa Ganja. Shoutout sa Manubek. Shoutout sa mga taga Lapu-Lapu, fighter. Judges. Yo, bagutanan. Shout out Begang, Haru, architect. Wala nang duha taga-upon mga Uji. Ayo na kay Napta nang upon karon sa hip hop. Nya ang gibuto ni si Aris kay second mitira. Dito ang gibuto si Boards para nako kay para palimpyuhay na lang yun. Barahay nga busog, wala nang masulti. Pareho sila level niya, palimpyuhay na lang yun. Are, mas limpyo mga Boards, so ang Boards na lang yun. Para lang yatan, pero dinyahay lang, wala. Boards. Yo, Aris, okay sa sir, si Atoy. Pero ari ko ni Boards, ako orang gisukod sa gitas-kon sila pag-action. Sa pagbawi nila, stage presence, nila lines. God damn, namumurap. Pars atos pars kadya siguro kuan lang kaya niya tungod sa kuan baka dikit sa duwa so mabase na ta sa performance so mas limpyo man ang performance ni Boards so ari ko ni Boards pero gahi mo kay si Ganji kung pwede lang itablang duwa mas pinahon na pero kailangan live mo daog sa ari ko Boards pero kahibla na kayo ang lamang So akong judging nga akong silang i-judge by content of sa ilang presentation. So pareho sa tanaw ninyo lang pen style na sila pagka-similar pero ang more on creative pagka-creative dito mo nila pang si Boards. Shoutouts ka Ganja, guys, Ganja sa iyang kuwan, sa iyang mga material. Slight edge lang para the Boards. Ako ang mag-isa nagluto kay Ganji. Kuhan ako sa limpyo sa performance. Round 1, round 2, Ganji. Nag-stumble si Ganji sa round 3. So, niatag na ako kay Boards na round 3. So, 2-1, Ganji.